Usa ni anak higayon, adunay usa ka tigulang nga retired professor. Nagpatawag siya og social gathering sa usa ka batch sa iyang mga estudyante kaniadto diin professionals na karon. Sayo sa kabuntagon, nagpangabot og nagkatapok na ang mga bisita. Ug ang retired professor niingon kanila, kinsa kadtong gustong mamainit, pagkuha lang mo nakaandam na diha sa lamesa. Ug ang tagsa-tagsa kanila ni kuha sa tasa ug nag-ilog pagpili sa nindot nga design nga tasa. Ug ang retired professor niingon kanila, "Oh, wala lagi ni punit aning apiki nga tasa. Ngano man, unsa man gyud iyong gusto, ang tasa or ang pamainit?" Actually, ang sulod anang naa sa nindot nga tasa, lasaw na siya. Gusto lang nako ipaabot nga it's not about having a good and professional job. It's not about having gwapo kayo nga panimalay, nindot kayo nga sakyanan, mao ang basihanan sa quality nga kinabuhi. Those are just beautiful cups nga gisudlan, but they do not define the quality of what is inside of them. Ang quality nga kinabuhi, hapsay nga panimalay, puno sa gugma ug malipayon nga nag-alagad sa Ginoo. Unsa man ang cup nga naa sa imuha karon, ayaw gyud kalimot nga what matters the most is duna kay quality nga kinabuhi, a life that happily serves the Lord.